Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Palain kay wa ka din ni. Kami na lang. Kabala ka. Kung mahimutan na unya ko dito. Papasun daw niya mo dito. Kamong tanan. Ato naman ni Muyo sa Manila. Ha? Kitang tanan? Mubiya na ta din ni. Unya sila si Dave. Gusto ka nga itong doon. Alaing na. Uban ko. Tinuod. O lagi. Uban ko. Basta buwagon gid mi ni nang Juana si Amy. Wapastan papa nimo sa Manila. Kaya akong tabanon si Amy. Unsa? Sa? Agay, nay. Agay. Akong pugang. Gilunit ni mo, nay. Agay. Dako na ko na yun, Ang lunit pang gihapon ka. Way dako, Dim. Lain kita Anak naon. paghapon ta ka, bisan matiguang ka na. Ugwa kung kauyon si mong giingon, ha? Manaban ka? Kung kinahanglan, ay. Agay. Lagi na kasakit, ay. Ako kilid na sa imo gilunit. Agay. Mayra, gabaan. Tiwasan may noon ko. Muna'y angay ni mo. Siguna-huna adong Emmy. Mayra, Dong Dave. Nausa ba nga, wala naman yung kumaglain niyo, Dong, no? Suod ba kayo ta? Murang nasabti kag anak. Dong, kining ay kalain, ha? Pero mga bata, pamanggod kayo mo. Asa man niya nang gugma-gugma ba kung may kahumanaw niya mong eskwela? Wa na gyo'y magpugong ninyo. Pila na sa goy kinabuhi ang nangwana gud. Ay tinuod ba na? Istorya ko tag tinuod gud. Mao nga tiwas jud una mo dong, ha? Kay pagkalisod sa kinabuhing minyo, nya wa mo itarong nga trabaho. Masuya raw niya ng inyong anak sa ubang bata. Ay di mo magkapalit para nila. Di ba, Dong Dave? Tando ka mo lang. Tupag ako. Di ba, tinuod? Mapahiyom ka lang. Magkapaabot man na ang kanang gugmadong. Di ba? Kung kamo magyod, bisan unsa pa'y mahitabo. Wala nagmati si Amy kanina dito sa skinap ay din sa eskulanda. Dawso na ako siya karon sa ilang room. Mayo kayo wa pa magbel. Doon na ako sa ilang room. Oh. Ginny? Nga naman? Wala ko ni mo hapit ta. Di ba nagsabot man ta kahapon nga magdungan tag-aniron sa eskwelahan? Oo. Nalimot ko. Nagli manggugugod. Apin ako, maabtan pa na ako si Amy. Karon nga magdungan unta may paingon din Di ay. Bugay mo sa gagod. Nalimot na hinuon ko. Sige. Muuna na lang ko nimo sa tong classroom. Jen. Kadit lang. Hutas ako. Jen. Nanuod ka? Wa man. Nanuod ka. Klaro kayo. Wa lagi. Timba. Yung hubag na ganing mo mata. Naghila ka? Wa uy. Naghila ka. Wa mangkut. Ay, hala gusto. Karon masabday mo gikan sinoy duming, no? Ganina. Mao nga nadugay ko. Gipagikan sa nako si Papa. Sawa pa ko mo paingon din sa eskwelahan. Wala si Papa. Layo na siya na mo. Ano eh? Ayaw na kaguol. Para Manila ra. Dul anak. Long distance day ka na may telepono sa ilang ng susing. Bayad ra ka para makatawag ka. Dapat ya, nga nung telepono mong cute nga mas mahal man.
Manguwab di ko og cellphone aron makatawag ko ni Papa. Naraman na, hilak-hilak ka pa. Ilom na. Oh, kampat ng naong ni mo. Nag-abot na imong luhag sipon. Sapa di pataka lang ka na. Nang imong ilong ay puwan na kayo. Ayoko! Sila si Dave ug si Amy. Wala sila mahibaw nga nakita ko sila gikan dinhi sa akong giparugan. Tinuod ka nga sila na. Mas misuod pa sila sa akong tanaw. Bahala ka, Dave. Kung dili ka magugod na ako, bahala ka. Dili na lang sa kunimo. Husto si Lola. Uwa ko'y makuha gikan nimo. Gawas ng mga bata pa ta. Mas mag-focus na lang ko sa kong pag-eskwela. Aron sa ingon, makakuha ko sa gusto na kong kurso in college. Ug unya, magkatrabaho ko og nindot ka kompanya kung makagraduar na unya ako. Ug niya nang higayon na. Mapalit na unya na ako ang tanan akong gusto. Magkapalayo na unya ko sa mga kamot ni Lola. Ug makahimo na ko sa tanan akong gusto. Ug buhaton ko kana. Manaa, uwa ka uban ako, Dave. Huy, wa man kasi mong kaugalingon ganina, gipangutana ni sir. Milagro nga wa ka makatupag. Naguna-una ko ni Amy. Yadto na ko siya kaninang resist, pero huwag ko nitagda. Mao ba? Magdali ko. Adto na ko siya. Aron nga magdugan mi og lunch. O uban ko. Ayaw. Diskartehan pa rin ako nga kung uyab. Aron nga dili masuko na ako. Sige ha, una na ko. Dave. Excuse me, Braille. Oh. Kita ka ni Amy? War ba do? Aw, kita ko niya ganina. Nag-ubam to sila si Emily. Ang putasa to sila nga. Naglako-lakaw mo to sila. Mo ba? Sige ha, salamat. Aw, sige. Asa ba ka sila paingon? Naniud to na kasi ha? Ikutom na ba ko da? Wa pa ko makapamahaw. Wa sa ko makakaon ganyan ng resist. Sige gukod niya. Nya karon nagsigip sa ko pangita niya. Wa pa ko makakaon. Hay naman ni si Amy. Tana, mamauli na ta. Una na lang. Ato pa na ko si Amy sa Picas room. Wa may magkita ganina. Wag yapon mo makita. Basta gilikayan na ka. Hindi ko masugot nga iya kong likayan. Ato na ko siya. Magsulti mi. Kipiyaan na sad ko. Option na lang gid ko karon nimo, Dave. Amy. Amy, kajit lang. Patas ako. Unsa man? Naglikay ka na ko. Boy, iko palihog. Itingali ba'y makakita nga gikuptan ko ni makasumbong ni Lola? Sige. Pero ayaw ko likay. Dili mahimong may makakita na to magsulti ta. Usara tag eskwelahan o kaila ta. Imposible nga dili ta magkasulti. Bisa na. Ato na ko. Ayaw sa... Magsulti sa ta ba? Mapawali na ko. Dungan ta. Dili mahimo. Kamu ni Jenny ang pag-uban. Diyaw na naman siya pag-uli. Unsa? Wala ka niyawa ta. Ganina, sweet kay mo. Ginaksanay magani mo bisan na daghang estudyante nagtanaw ninyo. Huwag man to'y malisya. Naibaw naman ang uban nga suol na kong higala si Jenny. Huwag usa pa. Nag-uul siya kay milarga sa Manila ang iyang papa. Oh, di mas angay lang nga dili mo siya biyaan ka nag-uol maka siya. Hala ka na. Mag-ihay na lang tagdan. Dili mo ta parehas og gipuy-an. Amy, ang sagot ni? Unsay unsa? Nag-away ta? Ambot nimo. Dili ko gusto mag-away ta. Please. Magsulti ko tagtarong god. Lain na ini eh. Sige na ba, please. Di ta mag-away. Gimingaw na kay kunimo. Gimingaw na sab ko nimo. Pero dili mahimo. Amy,
Nahadlo ko ni Lola. Igo na nga iyang gibuhat na ako nga. Nga iyan yung gilapta ng akong buhok. Dili na ko, Dave. Si, dili na ka. Magbuwag na ta, Dave. Sa, dili ko. Dili ko masugot, Balik Amy. di ka masugot. Balik di ka masugot. Basta kay buwag na ta. Dili ko. Dave, Amy. unsa pa? Ayaw ko gasa. Human sa tanan. Ingon inira. Magigbuwag ka na ako. Di ba, unfair man ni para na ako. Pangita na laglain. Dili ko. Ikaw lang ako gusto. Malti ka. Please, dili ta magbuwag. Kung dili ka gusto makitaan ko ni Lula nimo, promise, dili na ko maadto sa inyo. Magpaabot na ako kung kanus aka naaaro nga makikita na ako. Bisan din sa eskwelahan, magpaabot ko nga ikaw ang moduol na ako. Basta di lang ta magbuwag, please. Dave, nakahukom na ko. Amy, please. Ayaw di buhatan ako. Dili ta magbuwag. Mihila ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!